Makakiha ba ang amo ngadto sa barangay batok sa trabahante nga nireklamo sa trabaho? Kini ang pangutana sa ato ang follower. Attorney, gikiha ako sa akong amo ngadto sa barangay kay nireklamo ako ngadto sa NLRC. Dingon ang Section 408 sa Local Government Code of 1991. Dunay mga nahisgutan nga dili pwede nga i-entertain sa lupon. Ug wa din hinahisguti ang problema sa panrabaho. Ang uban nga mga abogado nagkasungi ang baruganan. May niingon, pwede basta ginagmay lang nga kasungian sa trabaho. Ang ubang abogado niingon, dili. Why jurisdiction ang lupon? Sumapa sa Supreme Court. Basta pure labor conflict, panalitan illegal dismissal, or ang problema, naggamot sa pure nga sungi sa trabaho, walay jurisdiction ang lupon. Kanang problemaha, basta pure labor issue, jurisdiction kana sa duli or sa Regional Arbitration Branch, RAB, NLRC.